Hi guys, pauli na ko gikan sa Holy Mountain. Ang laktod ko sa among ruta. Oh, ako ra gyud usa. So, malagi ako ra usa. Way problema na. Kay maabot man kita sa punto sa kinabuhi nga kita ra gyud usa. Makakat-on ta nga motindog sa tong kaugalingon. Ako gasugod pa ni kay wala pa ko kabalo unsay feeling ug ikaw ra gyud usa sa tibuok nga kinabuhi. So mao na magkat-on na kita guys nga may ginasara. Kay bisan pa og maabot ta sa punto nga inusara kabalo na kita mo deal mo cope sa tong mga problema or struggles mo lagi di gid sa tanang panahon nga natay kauban, pero di po sa tanang panahon mag-inusara ra ta. May time gyud nga maabot nga hatagan tag mga amigo amiga sa Ginoo para mutabang nato sa atong mga problema ug di nato makaya kita ra usa. So mo to guys, padayon sa paglawig. Bye.